Ipatuman na ugmang adlaw January 11 ang bag-ong maximum speed limit sa mga kadalanan sa Davao City. Sugda na sab ang pagpanakop sa mga magmalapason sa mga balaod sa syudad. Ano report ni Argil Relator. Sanglit na humana ang usa ka bulan nga pagpahibalo labot sa bagong speed limit ordinance sa Davao City. Adlang Huwebes, January 11, wala na matud pay warningan. Sanglit sugda na ang pagpanakop sa mga dili motuman sa bagong maximum speed sa mga sakyanan nga moagi sa syudad. Naka-install na matud pa ang initial signages kilid sa mga highway. Di nakalatid kung pila lang ang maximum speed, depende sa klase sa sakyanan. Apan magpadayon pa ang City Transport and Traffic Management Office sa pagmontar og dugang signage aron mas klaro matud pa kini sa mga motorista. Subay sa komprehensibong plano nga matag 400 meters nga distansya duna say signage. Natay na-install nga mga pavement marking dito sa entry points, no? Entry points og end sa 80 kilometers. Tanan entry point nabutangan nato katong pavement marking, makita to dito. Ubos sa ordinansa ang City TMO o Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office maoy otorisado sa pagpatuman sa maong bagong speed limit sa syudad. Meron kaming 4 na speed gun. So, in a specific area, like doon siya sabi ko sa dulo-dulo sa may boundary nga, na kung sa amin nahanap tayo 60-40 o 60-50, dalawa gagamitin namin. Ang mga magmalapason, Mag-issue tag citation ticket unya muna nga siguro karon nga bulan or duha ka bulan katong citation ticket, but in the future nanatay katong smartphone nga gamiton nga mugawas ang receipt nya pwede na makita dayon sa atong enforcer nga kung na ba sa lain violation. 1,000 pesos ang first offense, 2,000 pesos ang second offense, o 5,000 pesos ang third offense. Makita ang kompletong listahan sa bagong speed limit sa syudad sa social media page sa City Government of Davao. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.